number 10, Avellana National School. Go Alma Mater! Loy, musicality sad ba? Namatay ang bata? Wow! Limpyo ang costume mo eh. Salamat sa inyo! Limpyo kay costume, mawang babayong laki. Wow! Uy, lindot ang costume! Suya, oy! Hala, trademark sila mo ay. Trademark ni Sir Benito. Awat tanggop kay kuan. Awat tanggop no, kay tanggop may nagtudlo daw.